RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Makining usa ka babay nga taga Santa Maria Davao del Sur. Nga tumantatampo nagdasangan nga Jen. Mayo! Mayo! Ikaw din na, Kuya Roy? Dali, sod! Day! Ano man day sa atin mo? Tuwa sa sod, Kuya. Katiyo ta, kung tawgon. Palihog lang ko day, Jinbi. Ingna nga, manglakaw na mi. Onya, ikaw lang bilin din sa bahay dyan, ha? Kay manglaag sa mi si Kuya Roy ni mo. Kuyag ko ninyo, tipe. Oy, oy, oy! Ayaw pa ko ikuyog na mo, oy. Kay bata pa ka. Ako naman good ko, Kuya. 14 na good akong edad. Dako good taon. Di gani ka makamaong malimpyo si mong kaugalingon. Si punon mga kang dako. Ang rapo nito ka. Nganong nagilak-hilak man ka? Ang angbi. Garaman kayo si Kuya Roy. Dili pa ko yugon. Gingnan pagid ko kasi punon. Oh, nganong masuko ka man nga tinuod man sad? Mama, sadoy. Imo man sa tagtiwasan. Aron dili ka sungugon sa uyab sa imong ate. Panglimpyo na sa imong lawas, kay daga ka naman. Te, wala lagi ko makakita nga man si Kuya Roy. Da, nag-away mi uy. Nga naman? Wa na ko ganahin niya. Napulaan ako sa mong relasyon. O niya, dili na ka ni Kuya Roy. Dili na ko niya uy. Mangita na ko glain. Kinsa maning nanawag? Number man ni? Ako lang ito pa kun, uy. Kasi importante ni. Hello? Hello, Jin. Kinsa ni? Si Kuya Roy ni mo. Oh, kuya, nanawag lagi ka? Nakituyo? Nasi ate ni mo diha. Di aman din ni kuya. Nag-away mo si ate ni mo day. Tabangi ko day ba nga magkauli mi. Ha? Unsa may akong buhaton? Ing na day nga makiksulti ko niya. Sige, kuya. Pasag ditong tawhana uy. Oti. Ayaw tog tagda. Kay wa na ko ganahi ato niya. Mo ba? Wa na ko siya gana nako. Oo, kuya. May ingon ni ate. Sige lang day. Dili lang ko mamugos niya. Mayo pag kita'y nagkauyab yun, no? Ha? Dili pa tayo kita magbuwag kung kita ang magkauyab. Pero, dili magud pwede kay bata pa man ka. Ing na lang ang imong ate ha nga magpalayo na ko din eh. Asa man di ka, kuya? Wadto na lang ko sa Davao del Sur. Og sa ako niyang pagbalik tay. Sakto na tingali gid kas edad sa. Manguyab na unya ko nimo ha. Kuya Roy. Pila na katuig ang nakalabay. So pagpayat ni Kuya Roy din sa amo. Kumusta na ka siya, no? Gibingaw man hinuon ko niya. Unsa ma? Nauli na si Kuya Roy? Ako tong nakitaan ganiha bag-ong naabot. Nangumusta man ganito nimo. Yes! Nakauli na si Kuya Roy! Uy, naunsa ka, uy. Aunsa man. Naibog kang, Roy. Ambot ma, uy. Basta nalipay ko nga nauli na siya. Oh, ikaw ni Jen? Ako yung tao ni Kuya. Dogo naman kay ikaw eh. Nga, gwapa pa good. Bayag. Unya, kumusta man ka? Okay ra. So, pila na kabuk imong uyab? Uyab gud din taon.
Wa pa ko'y uyab kuya, uy. Sure, eh. Wa lagi. Promise. Oh. Nga sa ato pa. Pwede na kong mamisita nimo og manguyab. Ha? Unsa? Mamisita si Roy nimo karon? O, ma. Naingon mo to siya nga. Mamisita siya na ko. Mayo! Mayo! Oh, Hala, naano si Kuya Roy, ma? Hi, kuya. Dali ya, dayon. Dire lang ko, Jen. Nga naman? Malaka ro mi dayon. Ha? Roy, tara. Ah, Nag-uli na mo ni Kuya Roy, ate. oh Jen. Jen, sige ha. Ari sa mi, kay manuroy mi. Oh, igo na. Ayaw na paghilak. Sakit kaayo, ma. Abi na kong makuyab na si Kuya Roy na ko. Pero nag-uli pa na sila si ate. Ipabor na lang na ni ate nimo. Kung saon nga nagkasinabot man silang balik. Bata ka pa kaayo, Jen. Uy, makakita ka pag lalaki nga para gyud nimo. Ha? Manisko ka? O, ma. Muslan man. Mulingaw-lingaw ko, uy. Sige. Musugot ko nga mulaag ka, pero pag-amping gyud in town, ha? Ayaw kabalakan ako, ma, uy. Dako na baya ko. Ako rin bahala sa kong kaugalingon. Hala, galitan man tani mo, Chin, uy. Suri-suri naman kag diskuhan. Ingaw-lingaw, good. Kalusap, mamatabag lipay-lipay. Unya na, og nani gapas ang atong ilong. Bitaw, no? Maong bindres bata pa ta. Paglipay-lipay ta, uy. Jen, labi ng regards team mo. Ha? Kinsa man yan? Si Tutong. I love you, Jen. Dong. Manay tilo, Jen. Sa una ko palang pagkita ni mo, ganahan ko ni mo. May chance ka ko ni mo, Jen. Unya kong sugtunti ko. Dili ko ni mo binuangan. Hindi na may tabo, Jen, eh. Nya, saman, okay ba ta? Sige na lang, uy. Una, ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Unsa naman ning bisyo ni mo dyan nga nagsigi ka naman laglaag? Kung asa ang disko tuwa ka, naunsa ka naman? Ay, kabalakan ako, ma, uy. Nag-amping mo ko sa akong mga lakaw. Huwag yung ka maliwat si mong magawa nga ni Ara permi sa bay. Day, ako isulti niyo ba? Ay, nagkalain ha. Unsa man na iyats? Si Tutong pa nga imong uyap. Nakapamabdos di ay. Unsa? Jen, usura! Sakit ka! Aray! Huwag kay ayo, uy. Pero iwan ka pa nga magbinuotan ka. Pero nakapamagdas ka man di ay. Silu ako, Jen. Kung saan matintal mo ko. Ayaw na lang pangatarungan pa, dong. Dili na ako maminawa na. Magbuwag ta! Jen! Huwag itigali ko swerte sa mga lalaki. Sa una, nagtuo ko nga magkauyab ni Roy. Pero nakauyab tuod ko. Pero nakapamagtos po. Si Kuya Roy maning nanawag. Hello, Kuya? Jen, pwede na magkita. Ha? Nga naman, Kuya? May isulti lang ko din. Magkita ta. Ha? Nagbuwag mo ni ate? O, Jen. Kaya ako siya nakitaan. Na may laing uyab. Sakit kayo akong dugan, Jen. Sakit kayo. Kalain sa kong kipati, uy. Ang inisandig si Kuya Roy sa kong abaga. Jen, tabangi ko ba? Ang saan mati ka pagtabang, Kuya? Ikaw na lang ako, Jen, ba? Ha?
Kita na rin mag-uyab, Jen. Ibawa mo ko ba? May feelings ka na ako. Kita na rin mag-uyab. Bitaw, uy. Umuang ko na lang ko. Sa una pamanggot kuya, ganahan na kayo ko nimo. Nalipay gani ko pag ingon nimo nga mamisita ka sa amo. Pero gisakitan ko paghibaw na ko nga nagbalik mo sa ate. Pasailuan ako itong higayon na, Jen. Nahigugman ako ni ate ni mo. Pero karon, di na ako makaya, eh. Iyan akong gibuang. Unya, Jen. Unsa man, kita na? Uyab na ta? Okay, Roy. Ako na kang gisagot. Salamat, Jen. Mahimo ba? Ayaw na ko pagkuyan ako. Wanay ang naiwi kay uyab na ko ta. Roy na lang. Sige, good. Mag-Roy na lang ko nimo. Kana pong tao sa merkado, uy. Ito kayo noon ko palit sa isugo ni Mama da. Hala, si ate may nagsige katawa? Unya, may kaubang lalaki? Ay. Iya tingaling kita din sa amo ang bag-o niyang uyab ay. I love you, man. Kamaning ni adin hi, Roy ate. Oh. Oh, may kiss pa mo? Oh, nga naman di, Jen. Salbahis ka! Kayo sa mga hitabo nila, marami mo man nagidumog si Roy. Uyab ni Roy ate! Unsa? Hinakuyab siya na ako kay nagbuwag na mo. Unya karon nagkiss-kiss pa mo. Jen, sorry. Ako ning sa... Oh, tinuod, nagkabuwag mi, pero... Naguli naman sad mi ba? Silvahis mo! Silvahis mo! Yun ako gipasakitan! Hayop mo! Unsa imong tuyo? Ngayon napakita ka na ako. Gusto lang ko mga og pasaylo sa akong gibuhat ni mo, Jen. O gusto kong mahibaw ka nga ako naging gibuwagan si ate ni mo. Lain na sad nga ilad, Roy. Dili ni ila, Jen. Tininuod na ni. Ako na may give up sa mong relasyon. Kay dili na ako kaya. Magsige lang gihapon sila kita sa una niyang uyab. Unsa ibot mong ipasabot? Atagi lang kong laing higayon, Jen. Nga akong ipamatuod ni mo ang akong gugma. Roy, Nining higayon na. Dili na ka na ako pasakitan. kaha? Ugaran mo to o kagyod. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Magbinyat ta. Roy. Nangatubang si Roy sa akong mga ginikanan ug nagminiyok mi. Sa pagkakaroon, unom na katuig ang among relasyon. Wa ko magmahay, kipinangga man ko niya. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Inda, hingkod ang pangidaron, menyo og may anak. Taga Napulan, Pagadian City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong mga gipamati, human ko mga anak. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Makahigayon kag kuyog na ako ron sa manghihilot del. Magpahilot ka? Aron, Mauman roy ingon ni Mama God nga kinahanglan ko mabalik sa manghihilot o manandabang sa dili pa ko mga anak. Aron mahibaw andaan kung unsa ni posisyon aning akong anak sud sa akong tiyan. oh sige. Unya na lang kumudoon din ang mga magpapa. Unahon ta ng pag-adto ni Mos manghihilot. Ay, Nang, gikay-kay mangguna na mo maayo ang tiyan sa kong asawa. Ay, lisod ni posisyon ning bata ah. Ha?
Unsay lisod nga iposisyon ng Sohe man eh. unsa? Unsa? Ay hapit ka naman good mga anak. Mong lisod na kay siya patuyo kung sa gusto niyang posisyon alang sa bata nga siyam kabuan. Unya nang unsa may mahitabuan aron? Ay hindi ko mo pasalig mo paanak og sama ani ay. Ambot lang ka sa sentro. Basta kisulti ninyong sentro daan nga sohe ning iyang gimabdos. Kay kasagaran good nila ang ay advice isesaryan man. Unsa? Cesarean? Cesarean? Oh, kung mao ka na, wa na mo'y mahimo, ana. Ipasasariya na lang yun na. Nahadlok ko, ma. O kung sa mga mong kadlukan, ang bayranan? Usasad na, ma. Paita po ba tao eh? Pagastuhon man sad ta. Ay, ingon ana, man yun na. Kaya ang bata, di man yun na parihas. Di man na matagan kung sohi ba o dili. O ang usa sa akong kabalakan, ma. Maumang ko ng operasyon. Kahiwaon man ta na sa tungtiyan, di ba? Oo, kasi sariyan man. Kahadlok, anak, ma. Uy, ayaw kahadlok. Wapag ganyan siguro kung masisariyan ka bagyod. May mga nanganak kasuhoy ang ilang anak, pero normal man gipanganak. Oh, mao ba, ma? Mao gyud. Mag-ayaw kahadlok ka na, oy. Ampo lang ta, nga dili ka masisariyan. O ospital lang yun panganak, aron safety ka mong inahan og anak. Del, sakit na gid ang akong tiyan. Manganak na gid tingali ko, Del. Kuno. Adto na natadaan sa ospital. Nasisarian gid ko, Del. Oh, ayaw paghilak. Ang importante nga luwas ka mo sa atong anak. Ang atong bayranan, Kami na'y bahala. Gitabangan ko na lang magpapagpangita. Mga nagkabalak eh. Di na makaayon nimo. Ang imo lang hunaw-naon, mao ang imong kaayuhan. Wendell. Pasalamat ta sa Ginoo nga nakagawas na mo sa atong anak sa ospital. O makatuog na kita dinhi sa ato. Abi ko ba og mahigda pa tag pilaw gid ka adlaw dito sa ospital. Del. Aglisod ko pag ginawa. Unsa? Nasisaryan ko sa akong pagpanganak tungod kay suhi ang akong anak. O sa adlaw sa among pagpauli gikan sa ospital, pagkagabi ni ana, gitabang ko kay naglugos ko og ginhawa. Maong gidanasad ko og balik sa ospital. Unya, imbis naglikay ta sa gastuhan kay dako na tag nagasto sa akong pagkasisaryan. Nabalik na sa noon ko din sa ospital. Ingnan bitaw ti ka, nga ayaw na sige kabalaka ana. Ayaw na sige kunahon na ana. Tanawan ni ron oh. Nabalik na hinukas pagka-admit din eh. Kay maudi ay nahinungdan nga nabalik ko din sa ospital. Posible. Kaya nga nung nagduda ba na ang doktor, nga base may diferensya kasing-kasing. Unsa? O man bitaw nga ila kang gi-x-rayhan, gi-to-di-eco ka, o gi-ECG. Unsa? Wata na ta sa resulta to. Mrs., nung nga pag-utang ng anak, ha? Bawal ma-stress. Magulhon na og mga problema. Kay nga naman di ay, naunsa man di ay ko doktor. May diferensya na cute ay magasing-gasing. Unsa? Awa lagi ka? Mau sundaring tanan kung ipimanglo mo, ha? Dok. Oh. Yan ata sa bahay. Hinumdumi itong tanang pahimangno sa doktor ni mo, ha? Inda? Wa lang ka kuadlo ka sa doktor Del. Ha? Kunsa? Tingali ba og... Oh, Oh, noon saan masab ka? nalipong nasad ko. Sa, pagtaro gani diha Inda. Oh, uy, gipaningot man kag bugnaw. Del. Ug bugnaw kay imong panit. Del, kalipungon gid ko, Del. Pagtaro diha Inda, ha? Inda! Suwayo ko no og adto ninyo sa health center Inda, Wendell. Ipasubay ning BP ni Inda. Ay basin og high blood ni siya. Ha? Kining ingon niya naman saya ibation sa high blood ba? Malipong kung mataas na ang presyon sa imong dugo. Ah, sige.
Suway na to pabipi sa sentro, Inda. Tana. Normal man ang imong BP, Mrs. Mao ba? Pero nga nung malipong man ko. Suway ko na ninyo og pa-check up o halaing doktor. Second opinion ba? Kay lustaron manggug ka, basin may lain ka pang gipamati. Unsa? Nagpakonsulta gid ko og laing ospital o gipangutana ko sa tanan akong gipamati. Apan normal man ang tanang result. Og pirmi man unta kong nag-inom sa mga tambal og vitamins nga ilang giresita nako. Apan maor man gihapon ang akong gibati. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Nasesaryan ko sa akong pagpanganak og daghan kay ko og mga kabalaka nga gihuna-una. Makakos ba diani og sakit sa kasing-kasing? Ikaduhang pangutana. Human ko makagawa sa ospital, nabalik rasad ko ka-admit kay naglisod ko sa pagginhawa. Gi-x-ray ko, to the echo o ECG. O gingon ang doktor nga may sakit kuno ko sa kasing-kasing. Tinuod ba? Ikatulong pangutana. Halos dili ko makatuog magabi og manggawas ang akong mga singot ug bugnaw nga akong pamanit. Unsa man daay gyud ni? Nga usa naman ni katuig na akong gibati ug doon na naman unta ko gipangtumar nga tambal. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung sakit man gid ni sa akong kasing-kasing, matag adlaw di ay ko hangakon, malipong, unya panington og bugnaw. Nga bisag mo tindog lang ko, hangakon naman ko. Ingon ani ba gid ning may sakit sa kasing-kasing? Unsa pa may akong buhaton ning akong gibati? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Inda. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, anian na sab ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga sulat-suliran, sa inyong kalibog, gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag, solusyon, opinyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological, o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga problema pagatambagan ka na sa kong partner nga na-miss na ginako kayo, dugay na kay kung kakita ni Attorney Eileen Bathan nga mo'y mutambag sa makausapa sa inyong mga legal nga mga problema. Social distancing lang gyapon kami hangtod karon. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dre kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan kada adlaw, mo kini nga the strongest hearts have the most scars. Siyempre, muragikan sa gubat ba? Kinalang isog ka, lang nga mantigo ka magkipag-away, nga kumatuura niya na, naghang kag mga uwat-uwat, no? Veterano kay ka. So the strongest hearts have the most scars, no? Okay? So di kita mo surrender na yun. Kumbate lang, bisag lupig, bahala na, no? So gikan sa Tsung Hospital Pediatric Alumni Association, ana atay mga priority kung kinsa man ang hatagan og COVID-19 vaccine. Pareha nako nga frontliner ko kay medical doctor, nahatagan nako, no? Mo na number 1 priority. Mga doctor, nurses, na attendant, janitor, security guards, o mga staff sa hospitals, no? Anang nag-atiman sa atong mga pasyente. Mao nay first priority. Ang ikaduhang priority kadtong mga senior citizens, no? Nag-edad og 60 pataas. So kadtong mga senior citizen diya sa inyong lugar, kamo ang second priority. Ang third priority kadtong mga tawo nga naay high risk, no? Naay mga comorbidity ni tawagon, kanang naay mga medical problem like diabetes mellitus, kanang mga hypertensive nga mga tawo, kanang naay mga heart problem ug uban pa mga medical condition. Okay? So ako balikon,
First are the healthcare providers, dili lang doctors ug nurses ha, kundi kanang mga empleyado sa ospital. Sunod, mga senior citizen, ug ikatulo katong mga naay mga high risk group kung tawagon na sila mga medical problem. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Inda. 35 years old, taga Napulon or Napulan, Pagadian City. Mayong pagpaminaw dihang dapita no ni Dr. Gino o Biani Bancoro dihang dapita no. Dr. June Duhali, Dr. Maricel Lumapas, akong kumpare si Undo Go. Nga sa tay mga avid listeners, si Dano Orquilia, si Berna Bulonggaita, si Gian Idulantis. Palihog lang ko a little detalya po sa inyong mga gipang padala nga mga sulat-suliran para mahatagan natong nindot kayo nga drama sa itong mga talents o sakto sa mga tambag, no? Ako lang sang ihabol ni doora man ni sa Pagadian City ning Sindangan, murag Sambuanga del Sur area ni, no? Bago ra ning gi-text nako ni Girly. So, mayong pagpaminaw diha mga taga Sindangan, Sambuanga del Sur, ni Erlinda Duterte Nami, ni Mr. and Mrs. Edward Villamil, ni Disima Kamal, ni sa Dim Marketing o sa F&J Store and Boutique by Rosalie Villacastin, ngadto ni Girly Duterte and Sarita Clan diha sa Sindangan, Sambuanga del Sur. Suma sa nabati nato sa drama, ang problema ni Inda mao nga human ang anak nga nasisaryan si Inda kay suhi ang iyang anak. Gibalik sa ospital si Inda kay naglisod sa pagginhawa. Nalipong og bugnaw kaayo og singot og pamanit. Ug matud sa doktor, may sakit na siya sa kasing-kasing. May mga tambal og vitamins nga giresita og iyang gipang tumar. Apan mauman lang gihapon ang iyang gibati. Dako na sila og gasto. Apan wala gyud siya mamaayo. Tuma kanay atong nabati ganina sa atong drama nga gipadala ni Inda nga taga Pagadian City, no? Pagadian City. So unang pangutana, nasisaryan ko sa akong pagpanganak ug daghan kaayo ko og mga kabalakang gihunahuna. Makakos ba di ay na og sakit sa kasing-kasing? O di man tingali. Di man tingali na magkakusog sakit sa kasing-kasing. Maybe kung may stress ka, anxiety ka, pwede na siya inunta magkakusog problema, no? Ang mahitabo man gud kung gisisaryan section ka, posible ha, I'm not saying mao gini automatic na mahitabo. Kung gisisaryan section ka, pwede na-effect sa anesthesia. Kaya anesthesiahan baya ka. Unya, posible nang na-hemorrhage gamay diha, no? Na magidugo kay gihiwa gyud nang imong imong uterus. Na may blood clot posible o posible sang magka-infeksyon. Sumo na yung mga inunta mga consequences sa mga babae nga who underwent cesarean section. Pero dili di siya ingog maoy hinungdan nga nagkasakit ka og kasing-kasing, no? Posible nga, kuan lang siguro, coincidental finding lang, no? So, mo na siya, ako ikatubog sa una nimong pangutana. Ikaw na pangutana, human ko makagawa sa ospital, nabalik sab ko og ka-admit. Kaya naglisod ko sa pagginhawa, gi-x-ray ko, tudai ko og ECG. Og ingon ng doktor nga may sakit kuno ko sa kasing-kasing. Tinuod ba? Well, atong tuhuan ng imong doktor kasi siya may nagdiagnose nimo sa katong mga procedure nga imong gipahinganlan nga gi-x-ray ka, gi-tudai ko ka o gi-ECG ka, no? Posible. Pero mas maayo siguro imong pangutan-on Inda ang imong doktor kung unsa man klaseng sakit sa kasing-kasing. Ha? What exactly man nga sakit sa kasing-kasing ang naa ka?
Kaya gambay ang klaseng sakit sa kasing-kasing. Pwede kag na kay ischemia or arrhythmia. Pwede sa kag na rheumatic heart disease. Nabay man ang mga valves ning atong kasing-kasing, no? Ay akong mahinumduman kanang natay gitawag na to mitral valve, tricuspid valve, aortic valve, ug pulmonic valve. Ug usa ni aning mga valve, kining valve mo ni gwardiya kay bali puwerta nga magpaling-paling nagdagon sa dugo. Kung naa ni problema, so mahimong i-repair ni or pulihan sa doktor. So mas maayo siguro imong sutaon kung ang ingon na doktor nga unsa man klase dok nga sakit sa kasing-kasing nga naa ako. Kay siya may nakakita sa imong laboratorio nga result. Ikatulong pangutana, halos dili ko makatug magabi og manggawas ang akong mga singot ug bugnaw ang akong pamanit. Unsa man gyud di ay ni nga 1 year naman nako nga gibati ug duna naman unta koy gipangtumar nga mga tambal. Well, kanang mga tambal manggod depende maguna sa progress. Mambitaw kami, ako umuresita kong tambal mayong ko nga okay, you come back after 2 weeks or after 1 month. Nga akong resita nga tambal muna sa among training nga enough ra nga yang imnon, that is kung ang compliance 100%, pagbalik niya. You need to go back to your doctor for follow-up check-up, no? Either i-increase, i-decrease, or i-change ang imong tambal. Kay monitoring ba ya, no? Mabito ng admitted patient, i-advise good kanang mga morbid kayo, kanang mga grabe kayong pasyente, di man na outpatient lang, i-admit gina para closely monitored ang progress sa ilang kondisyon. O there is a need to repeat the examination. Kato imong giingon nga to the echo, katukuban pa mga procedure. So, kinahanglan nga mubalik ka sa imong doktor, no? Go back to your doctor. Either kada magong sakit dili na sa static o nagpermanente lang dia. Either mo regress o mo worsen or mo progress or mag-arang-arang. So you need to follow up good, no? Ang red flag ani yung kakuyawan ani kung nakay cold clammy perspiration, mag-alarming niya siya. Or kung naa ba kay simbakulag congestive heart failure, but pasabot ana ang imong kasing-kasing dili na siya 100% kanang accurate sa pagbumba og dugo. It will follow nga ang mga vital organs sa imong lawas including the brain and the heart has less oxygen supply nga gidala sa dugo nga gibumba sa imong kasing-kasing. Okay, so ikaw pat nga pangutana. Kung sakit man gyud sa akong kasing-kasing, matan-aw di ay matag-adlaw di ay kung hangakon, malipong og panington og bugnaw nga bisan mo tindog lang ko, hangakon man ko, ingon ani gyud di ay ang sakit sa kasing-kasing, unsa pa man ang akong buhaton ining akong gibati. Yes, ingon ana gyud ang mga naisakit sa kasing-kasing. Natay gitawag na tog kining signs and symptoms, no? Usay mabali-bali ni nako kanang sign kanang matan-awan sa doktor, kanang symptom kanang imong gipamati nga di matan-awan sa doktor, ipangutan na ng doktor yung imong tugan kung unsa may imong dili mayang gipaminaw. So you need to follow up, repeat the workup, maybe i-undergo kag Holter monitor by the cardiologist, no? I don't know kung ang nagtan-aw ni mga doktor diha sa inyong lugar cardiologist, no? So atong i-roll out ini ang congestive heart failure, no? Manay usahay gitawag na tong exertional dyspnea, kanang mulisod kag ginhawa bitaw. Bisag gamay rang pag-exert effort maglisod kag ginhawa. Naaman na siguro das Pagadian City, syudad man ng Pagadian City, na ay mga practicing pulmonologist dia, no? So, you go and see a pulmonologist para ma-work up ka ug unsa bagay imong status sa imong respiratory system, ha? Pulmonologist kay mga na sila mga eksperto anang problema ha. Okay?
So hinaot nga doon sa kami nakutlo ng pagtulunan karong adlaw. Dili kamo mangluod, mangikog, umaulang padala sa inyong mga sulat-suliran. Ako si Dr. Rini Obra with my partner Atty. Eileen Bathan, maningkamot ang gyud mi nga mangkahatag ni kinabuhi, kolor, kadasig, solusyon sa mga problema inyong ipadangat diri kanamo. So once again, daghang kay salamat kay numero 1 paggihapon kaming istasyonan dinhi sa Sugbo, ug dako akong pagtuo sa Kabisayan ug Mindanao. Gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.